Tanawan ninyo ang dishonesty ni Gehazi, 2 Kings 5:20-27. Kini si Gehazi, servant ni Elisha, o siya unta ang sunod nga mahimong propeta niya. Sinaaman nga sanlahon, giayo ni Elisha. Pagkahuman, gusto siyang tagaan o kanang bulawan, salapi, pagkahuman, mga mahalon nga mga senina, wala gidawat ni Elisha kay dili kabubuton samahan. Apan si Gehazi nakadungog. Paglakaw ni Naaman, gisundan siya niya nanaog o gunya ingon siya nga nangilad na po ni siya na makak kini si Gehazi. Gigamit niya si Elisha. Kung sa isulti niya, ingon siya diri sa 2 Kings 5:20-22. 2 Kings 5:20-22. Sa 22 na lang. Sa 22, Pastor, og siya mingon, ang tanan maayo, ang akong agalon nagpaanhi kanako nga nagaingon, tanawa karon may naiani kanako gikan sa kabungturan sa Ibrahim, duha ka mabatan-ong lalaki sa mga anak sa mga manalagna. Hatagi sila ako nagahangyo kanimo, ug usa ka talento nga salapi, ug duha ka ilisan nga sapot. 23. Ug si Naaman mingon, ikalipay ang pagkuha sa duha ka talento, ug iyang gipugos siya, ug giputos ang duha ka talento nga salapi sa duha ka puntil, lakip ang duha ka ilisan nga sapot, ug gipalukdo sa duha sa iyang mga alagad, ug ilang gidala kini sa atubangan niya. Ug sa paghiabot niya ngadto sa bungtod, iyang gikuha kini gikan sa ilang kamot, ug gihipos kini sa sulod sa balay, ug iyang gipalakaw ang mga tao, ug sila na mahawa. Apan siya misulod og mitindog sa tubangan sa iyang agalon. Ug si Eliseo miingon kaniya, diin kabagikan Gehazi. Ug siya miingon, ang imong alagad wala mulakaw sa ilang dapit, sa laing dapit. Ug siya miingon kaniya, ang akong kasing-kasing wala ba mahiubad kanimo sa pagkawas sa tao sa iyang karo aron sa pagsugat kanimo? Panahon ba karon sa pagdawat sa salapi ug sa pagdawat sa mga sapot ug mga kaulibuhan? Ug mga kaparasan, ug mga karnero, ug mga baka, ug mga alagad nga lalaki, ug mga alagad nga babae. 27, Pastor, busa ang sanla ni Naaman, mutakod kanimo, ug sa imong kaliwat sa walay katapusan, ug siya mipahawa sa iyang atubangan, nga usa ka sanlahon sa kapution sama sa niebe. Gipagukod niya si Naaman. Gipakuha atong gold, silver, ug mga sedina. Isugo pa niya duha ka batanon. Pagkauman gikuha gihipos. Pagkauman tindog-tindog siya pakaruning nun dito sa gawa sa pultahan sa iyahang agalong si Elisha. O niya ingon og siya mingon kaniya sila sa ang akong kasing-kasing ingon si Elisha. Ibalik daw sa 25. Opan siya misulod og bitindog sa tubangan sa iyang agalon ng si Eliseo. Og mingon kaniya, di ka bagikan Gehazi? O siya mingon, ang imong alagad, wala mulakaw sa laing dapit. Na makakpa. Wala mulakaw sa laing dapit. 26. O siya mingon kaniya, ang akong kasing-kasing, wala ba mahiuban kanimo sa pagkawas sa tao sa iyang karo, aron sa pagsugat kanimo? Panahon ba karon sa pagdawat sa salapi? O sa pagdawat sa mga sapot? Og mga kaulibuhan, og mga kaparasan, og mga karnero, og mga baka, og mga lagad nga lalaki, og mga lagad nga babae. Panahon na ba? Naaman, Gehazi, panahon na ba? Sa ito pa dunay panahon. Katong panahon na, ang akong kotse nga ito, mato'y panahon na ito. Karon kung nagsakay-sakay ko gwapong kotse, panahon na po na nako. Busa og dili panimo panahon ayaw pugsa. Hulat
Hulata ang panahon nga ikaw panalanginan. Pag dili ka makahulat, ang imong buhaton manlimbong, mangilad, mangawat. Siya, giyasi, dili pa panahon. Nga, mao nang ingon ng propeta, panahon na ba sa pagdawat sa salapi? Panahon na ba sa pagdawat og sapot, kaulibuhan, kaparasan, mga karnero, o unsa pang mga... Panahon na ba nga magkabalay ka gwapo? Kung dili pa panahon, hulata ang panahon. Kung samtang naka sa container van, hulata. Amen. Ang tanang butang na ay panahon. Hulatang mahinog ang panahon sa tanang butang. Mao nang karon, panahon nako ngayon na ni akong pagalagad, kining mga kanding na sa gawas na nga ibog. Akong sulti sila, panahon na ba nga ako ibutang sa amahan ani nga posisyon karon? Panahon na, mauna ang inyong mga manglugwa na lang sa kaibog. Kay ngano ang inyong panahon nilabay na, dili mo masaligan. Ang tanang panahon gihatag sa amahan sa kuwa ug ako ang iyang gisaligan. Ana si Elisha, busa ang sanlan ni Naaman mutakod kanimo og sa imong kaliwat sa walay katapusan. O siya mipawas nga tubangan nga usa ka sanlahon sa kaputiun sama sa niebe. Namuti siya dili tungod kay nagbutang siya chinchanso. Namuti siya tungod sa leprosy, sanla. Dili lang ang bulawan may mahimo, pati sanla. Mutakod nimo. Ana, ang inyong pagtuo ang Diyos sa Old Testament, dili pareho karon. Pareho karon, mo nang ginahimo ko kamong honest tanan. Kay mga anak honest na sila. Dili na sila mangawat.